dili ko man buot manimpalad sa laing nasod. Apan pilit ko kining buhaton aron ang akong pamilya makabangon sa kalisod. Bisan pa man kung walay kasiguruan ang akong panulngan, apan ihangad ko na lang sa langit ang akong kapalaran. Bisan pa man kung ang bugti niini kasakit o pagtulo sa akong mga luha, kay maoy akong tinguha ang akong mga anak makahuman sa ilang pagtungha. Diri sa laing nasod, walay adlaw nga wa kami maglihok. Bisan pag adunay bationg sakit tungod sa kakulang sa tulog, apan pilit kaming mubangon o padayong naningkamot. Bisan pa man kung ang among mga kamot nagkurog sa kagutom nga amo lang giantos. Usahay masakitan mi sa mga tulisok nga moabot kung nganong nadugay mi og padala og kwarta. Nagtuo sila nga kami nalimot kay lagi nadato na. Apan wa lang sila masayod nga hapit naming mamatay tungod sa kaluya. Dili baya tanan giswerte ang mga niabrod. Ang uban nahimong makaluluoy tungod sa mga pang-abuso o mga pagpanaog-daog. Punaan pa sa sobrang kaygwaos o kamingaw nga among giantos. Panahon sa pagkatulog, ang unlan mo'y among gigakos. Ang among hunahuna na nagid pirme sa among pamilya. Puno sa kabalaka, titingalag, nangaunsa na sila. Kung mahimo palang padalion pagdagan ng mga oras o mga adlaw, amo na ka nang gibuhat. Aron amo nang makauban ang among mga mahal sa kinabuhi. Mahagkan, magakos, o magkugos ang ikimingawan namong mga anak. Busa hinaot nga magtarong kamo o makapaabot ka namo aron dili makawang ang among mga pag-antos o mga pagsakripisyo. Kay dili baya lalim ang kinabuhing OFW. Mahimong sa matag karon og unya magungaw kami sa peligro. Usa mang hinaot kami o maghangyo kaninyo nga unta inyo kaming iapil sa inyong mga pag-ampo.